Atong tubag sa Salmo responsoryo nag-ingon sa to, "Maglipay unta ang inyong mga kasing-kasing, kamong tanan nga naglaom sa Ginoo." Lingi ay imong tupad ing na malipayon ron imong kasing-kasing, ing na malipayon o bugat. Daghan ra ba kay mga tao karon nga bugat kay kasing-kasing niya? Kung kininang atong kasing-kasing maoy mo bugat, purti na gyung dakuas problema. Way kwarta nga ika hulip aron mo gaan ang imong kasing-kasing. Wa say tao nga makapagaan ana. Gabantay mo na mga tao nga magdepresyon, bugat na kay kasing-kasing, na na stress kayo sa iyang bati nga emosyon. Imong tambagan, singhaga na noon ka, imong taga-agbutan, ilabay ana, no, manghagis, di na makontrol. Nga naman kay ang kasing-kasing wa malipay niya. Kinsa ra gyud makalipay sa kasing-kasing? Ang Ginoo, kay siya may naghimos atong kasing-kasing. Karon daghang kay tag pamaagi na ay mga psycho emotion, psychological way, mga scientific way, na ay mga therapy, mag-therapy, na ay parehab parehab ang mga tao kay para kuno maayo. Aw na sad nooy matabangan, pero kung ang tao gani nga imong ipaterapi aron maayo sa iyang depression, sa iyang addiction, unya dili niya sudlag Ginoo inighuman, igo ra siyang ni gamit ana mga scientific approaches, unya dili niya sudlag Ginoo inighuman, oy, matod pa sa mga sana panultihon sa mga psychologist, ni relapse, ni relapse ba, mo balik. Ah, daghan akong kaila ingon ana niya, mo grabe para ba hinuon. Ah, kana bitang moagi kabuutan niya, balik ang kabuang na mas grabe pa kabuangon kaysa katong kaniadto pa. Gitag-ana na sana ni Kristo. Ingos Kristo, kanang yawa inigbiya ana sa imong kaugalingon, magsuroy-suroy ra na siya ngadto sa laing lugar niya. Human makahuna-huna na siya, ako tong bisitahon pagbalik ang akong gibiyaan. Inigbiya niya, igsunod niyang kakita, limpyo limpyo na niya, way gapuyo. Ah, mangimbitar pa kunog laing pito kayawa tong yawa, mubalik sila puyo didto. Adto pa sila mag-enjoy mo na mo. Grabe kuno ang kayawanon sa maong tao niya. Unsaon man pagpasulod ang Ginoo sa atong kasing-kasing, kinahanglan mulaom tas Ginoo mismo or anha ra kita mulaom sa Ginoo. Ang ato bang kaning mga pangandoy sa kinabuhi, di nato isalig og tao, anha nato isandig sa Ginoo. No na kamong mga ginikanan, ayaw na mo paghuna-huna na kamo maoy paglaom sa inyong mga anak. Ingon ra ba dayon mo nga, "Sus, di gyud mahimo og mamatay ko karon kay unsaon na lang ni ako mga anak, gagmay para ba ni, unsa na lay kaugmaon ani?" Ana, no, mao man gyud sagad niya. Ang mga ginikanan sad moingon sad, "Kining ako mga anak, ako gining paeskwelahon kay maura gid ni among paglaom aron mahawas bis among kalisod." Wah, samot na gid noon, labi nagmatukhang na nga man lusno ginang imong paglaom. Kadiyot ra kay na, suroy-suroy. Ah, gahapon ang ato mga PYCC nag-outing. Ambot, musta ka to? Wa ba ka to yung mga yawa-yawa ato ilang gibuhat? Takibaw ato kung sa to ilang pambuhat paghuman. Karon na sad kuno, ngato na sa mga sakristan. Mong outing na sad kuno, wa ba kani magunay-unay ra ni mga kanahang dagko. Nya, mayon tag mga buutan ni sila. Pero naay uban mga buangon. Gamiton pa ang simbahan, adto mi, serve mi. Ang ginikanan sa taon dito, akong anak, salamat in town kay ni serve gyud. Hay naman imong anak, wa pa lagi mauli, ato ni serve. Serve dantag pila ka buwan to ana galuspad na, gasuka-suka, mao ni resulta sa imong serve serve ana, pasanginlan pang pari usahay, mga buangon. Mao na laom sa Ginoo. Ug saon man paglaom sa Ginoo? Di ta mangandoy sa mga pagdaig sa atong isig katawo. Magsige ra gid tagbuhat og maayo, apan dili ta mangandoy nga daygon. Muna sa atong kaning unang part sa atong ebanghelyo, niingon si Kristo, himua gyud ang imong mga tulumanon sa relihiyon, kaning atong mga works of mercy, kaning atong piety, kaning prayer ug uban pa natong mga practices dinhi sa atong simbahan, himua gyud sa tago. Nga dili man ni matago kay naa may social media, di na man gid ni matago kay ato man ning gi-announce dinhi nga pamalit mo og slots. Ang ato na lang, unsa man, dili nato pangandoyon nga daygon ta. Gilingay mong tupad. Ing na-okay ra nimo dili ka ma-recognize. Yeah. Na kana bang dili ka matagad ba? Baliwa ra ka, okay ra nimo. Na naara ba say ato mga kinaiya, masuko gid ta, dili matagad. Kanang agi-agian lang ka ba? Ikaw mo ay naghimos mga butang nga maayo, nya dili ka i-recognize. Ang i-recognize kadto noong gamay ra kay nahimo, nya ikaw wa ra ka pasalamati. Oy, masuko moingon dayon, wa mo'y ayo oy. Usab pay layog nato ani, usa man na silang kita ra may suguon, nya di pa gyud ka maong mo pasalamat. Ala, patay ka di, ma-stress na ka na. Ang imong kasing-kasing mabugat na na. Kay nga naman, naamang kanilaom sa tao. Pras nako, mulaom ko aning mga ato mga nag-serve dinhi sama aning mga sakristan. Oh, may lang nagting outing, daghan kay na sila, pero ting serve dire magkabuang tagpangitag hain ang sakristan. Mga buangon sa na sila. Yan ha mulaom diha. Na. Dagko ra ba sa nagkaon usahay. Mao nang makaingon ta. Di na lang ta mulaom, mo serve na lang ta. Mo serve ana pakan-an nagmaayo ana aron nagko nagdali. Anha ta mo laom ana mga PYCC, kanang mauna ato mga ashiret dinhi nga naagi panahon ang ato in taong mga luwa, lisod na ba niglakaw ang uban, mao in tayo magsigig sinyas-sinyas diha kay wa nay PYCC, ambot og hain, wa ka mata. Ano man ka mata, sigig duwa sa cellphone, sigig communicate anang ilang mga ka ka-berks diha sa social media. Ano na? Nya mulaom ta na. Oh, ayaw eh. Diha sa Ginoo, diha laom sa Ginoo. Nasa uban nato dinhi, may kay mo daig-daig nato. Daig-daig ana. Nya taklahaw lang, libakon ta, ana, pasingitan pa ta. Ang nana ba? Masyaklat tagkalit. Ganong iya man ning gibuhat nga may man ta tag relasyon niya. Nganong mao naman ni iyang sinultihan? Wa, mga buangon kaistanan. Ayaw gyud laom anang tao. Ay sad mong laom diri nako. Laom sa Ginoo. Mao na og maglaom na tas Ginoo, malipayon ang atong kasing-kasing. Ngano man kay ang Ginoo di gyud mo sa likway nato. Ang tanan natong gibuhat, maayo og dautan, giiya ginang gimonitor. Bisan kadtong labing tago natong gibuhat, iya ginang gimonitor. Nya kon iya ganing monitoron, kung nagbuhat tag dautan, automatic tagaan day tanyag signal. Unsa man, mahasol ta, mahasol gyud. Wa gyud dautan nga buhat nga dili makahasol sa kasing-kasing. Sama anang kamo mga ginikanan, makasinghag mo sa inyong anak, inyo pa ginang mabuyboy, muhilom ng inyong anak, muto ang luha, ikaw nga nagyaw-yaw, unsa imong bation? Uy, mahasol ka. Bisag di, bisag magpakaron ingnon pa ka nga. Una, ana pa ka, isog-isog ka, pero ika na lang usa mo, anak, Ginoo taon, hilak ng taon to akong anak ko eh. Ana. Kamong mga asawa, yaw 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 mo sa inyong bana, sige mo pangasaba, tanawag mo lakaw na, masulubon kay naong, mahasol ka eh. Labi nagdi na mo uli mga tulo ka adlaw, magkaratol-ratol ka, mura jud kag himungaan, nawad-ag piso. Magsige kag putak-putak, magsige kag yaw-yaw, magsige kag pag-check up. Da, ngano mo sa tong imong giyaw-yawan? Ikaw niya pa wa naman mo balik. Oh, nakakita to dito pahulayanan. To amay dito silingan nga di mo yaw-yaw, magsige rag ingon, "I'm just here for you." Ana. "I'm just a text away from you." Ah, patay ka diha. Hasol ka, mahasol. Muna, laom sa Ginoo. Kung tan-aw nato ang atong gibuhat nga maayo, wa suklii og pasalamat, okay lang. Kay ang Ginoo nakakita man. Mupadayon kag buhat, of course, padayon tag buhat. Insultuhon ta dinhi, sigihan tag himog istoryang bati, sige lang tag buhat og maayo. Ni igabot sa panahon nga manginahanglan na sila, magbutan-buutan na sa request-request nato. "Father, pwede ko ang pader." Ana, imo na sa tagaan, iguma na sa animal ng pari, ana. Ana, ato, ana, sige lang yapon tagbuhat. Ana, total, Ginoo may nagtan-aw. Di ba? Di man ang tao. Nanibitang atong sigig baligyag slots. Daghan kay nalipay aning atong pagpamaligyag slots. Pero daghan sang nagyaw-yaw. Magsigig ingon, sige balik-balik anang slot. Oy, sige balik-balik anang slot. Wa na lang gini pull, pull ipre. Hingwarta gyud kay ning parian. Naayo ban ingon ana sad. Na nimbam kay nang uban ron diri sa to na sad slot na sad sgutan na sang slot. Ana. Giling nga imong tupad ing na malipay kag maghisgot og slots, Father. Ina kano. Karong Sabado, June 22, maoy akong ika 20 years sa akong pagkapari. Sumad sa among ordinasyon niadtong June 22, 2004. So 20 na katuig akong pagkapari. Lipay mo, ah. Ah, sige. Magmisa ko dinhi alas 6 sa gabi eh. Pero kaming kabatchmates, kuan man mi kabuok 11. Sa dinhi sa ato sa Liluan, oh, tulo mi kabuok dinhi. Father Murphy Sarsunas, nadia sa San Fernando El Rey, og si Father Edgar Sondo og ako. Nya tuas Danao, Father John John Almasol, naas Basak Mandawi, Father Lito Peralta, tuas sa kaning sa Lahog si Father Jojo Aquino, tuas Talisay, Father Roger Piloton, naa sa Seminaryo Mayor, rector sa Seminaryo Mayor, nga among usas kinakusgan nga classmate si Father Mar Balili, nga tuas Minglanilla si Father Roy Bukag, niya tuas sa Asturias, Santa Lucia, si Father Christopher Amores, niya tuas sa Santa Fe si Father Dave Villasiran. Pari paming 11, 20 na katuig. Daghan mig nabuhat, daghang tao nalipay namo, daghan sang tao nga nagsaway namo. Mupadayon pa ba mis pagkapari o dili? Padayon mi. Wala usay sawayon mi, usahay ang musaway namo, amo ra sang igsuong mga pari. Nasa uban mudaig sad namo. Sige lang kita ani. Kay ang importante ang Ginoo. Nya kamong mga nangalipay, mo celebrate mo kuyog nako, kamong dinhi territorial parishioners o kamong mga online parishioners, hilom na lang san mo pahalipay nako. Nya kahibaw naman mo unsay makalipay nako. Dili nang pagkaon kay niya nay daghang pagkaon, dili sa nang mga gamit nga sinina, bisag gani kanang cellphone, mga gadgets, di na ko malipay ana. Bisag palitan pa ko ninyo kanang kinamahalang sakyanan, di na ko malipay ana. Unsa may makalipay nako? Unsay makalipay nako? Ang pagpalit ninyo og slot. Kay ngano man, mas gihigugma nako ang simbahan kaysa akong kaugalingon. Mao na kon atong hatagan ang simbahan o mga kaayuhan, mao na nay akong kalipay. Kay tungod nining akong gugma sa pag-alagad sa simbahan, gibiyaan ako hasta akong ginikanan masakiton, paralyzed, akong maguwang paralyzed, akong mo'y breadwinner. Ginibiya ako atong 1995 sa among balay kay mosud seminaryo. Gibiyaan sa nako akong uyab nga magminyo na unta mi atong tuiga. Guwapa kay akong uyab ato. Buotan pa gyud. Diyos nun pa gyud kayo. Pati ano guna eh. Biyaan ako. Biya pa ko sa akong trabaho ato diha sa Land Bank nga nag-acting nako ato assistant branch manager. Biyaan gyapon nako. Tungod aning gugma nako simbahan mo na ang ako girong nakita ang makalipay nako mao ang simbahan nga monindot. Ning kamot kita diri nga atong paninduton ang atong simbahan, dili lang ang atong mga buildings, apil na ang atong katawhan. Mao na kamo wala palit yung slots, kamong tanang nalipay palitin ninyo og slots. Atong SBF dag wa 500 man eh para ni sa atong kumbinto. Dako pa kay datong Bayronos kumbinto sa atong mga contractors. Palit lang mo 500 karon pahalipay ninyo sa akong pagkapari. Nga sa ato sangkoan MMHD tag 1,000 man na. So kung kamong naay 1,500 kamong tanan nga nalipay sa akong pagkapari nya naamoy 1,500 ipalit ra go nagslot karon, di ba bang akong kasing-kasing magulpot-ulpot gyud kalipay, labi na inig-announce nato diri nahurot nagkahalin ang tanang slots, astila nindota. Nya dili ra ako'y malipay, kahibaw ko ang ato sa mga contractors, ang mga tag-iyas yuta nga ato pang bayranan, aha, malipay sa nagmaayo, makaingon sa na dalaygon ang Ginoo. Kinsa may nakahimo ana? Kita nga andam mutuman sa sugo sa Ginoo nga dili na magpangayo or mangandoy og baos. Ngano man kay nilaom ta nga ang Ginoo mao gyud mohatag sa tanan. Matud pa ni Kristo, ang inyong amahan nga nagtan-aw sa inyong gibuhat sa tago muganti kaninyo. Apan kung magsige tag pangandoy nga kita gantihan, pasalamatan, daygon sa atong isig katawo, matud pa ni Kristo, wa na mo'y mapaabot didto sa langit. Mao na si Propeta Elias, sikreto siyang misakas langit. Niingon siya, ayaw kuyog nako, pero si Eliseo ni kuyog yun. Gitagaan sad ni Elias og share sa gahom sa Ginoo. Nahimo sad siyang propeta nga bantugan si Eliseo, pero gihimo ni sikreto. Why nakakita? Why gipas sigarbuhan except sa mata sa Ginoo nga nagtan-aw sa tanan ug nagmonitor sa tanan.